pastor. Wala po ko nagmahay nga ngano nakaani ko diri. Wala po ko nagmahay nga kana na ang invite ko ni pastor nga kuyog ta. Wala jud ko nagmahay dako kaayo kadaogan nga ako nadawat karon. Karon lang yun mga igsoon. Apil ninyo lami lang yung kaayo hilak ba? Grabe kaayo ang trabaho sa Ginoo sa akong kinabuhi ba? Kaganina mga igsoon ako ni kasulti. Nakakita ko og kahayag. Amen. Para kita na ko kahayag mga igsoon dito ng sugod nga nawat ang jugog kusog. Grabe kaayo ang gahom sa Ginoo, ang Holy Spirit, grabe yung kay mo trabaho. Wala gyud dili mahimo sa Ginoo mga igsoon. Moal gyud mo na ako na sa karon nga kautuhon mga igsoon. So salamat kay pastor na gigamit mo ka sa Ginoo. Ako abi niyo mga igsoon, dako kaayo ako ang dako kaayo ako pasalamat sa Ginoo nga kanang nakaanhi ko tungod kay dako kaayo ang purpose ni Lord nako. Ako mga igsoon pila ka tuig nako nag-antos sa balatian mga igsoon. Mo nag-ingon ako kaganina nga wala jud ko nagmahay. Nakadawat jud ko kaayuhan sa Ginoo. Karon kayo namin mga igsoon. Hallelujah. Grabe jud kayo ang trabaho. Ang trabaho sa Holy Spirit mga igsoon. Dayon jud ko kalupog mga igsoon. Di jud kaya. Grabe kaayo ang gahom sa Ginoo. Hallelujah. Thank you Lord. Kung mahimo pa lang hilak na ko taman-taman sa ginawa. Tungod sa iyang kaayo sa akong kinabuhi. Yes. Jesus. Salamat kayo sa iyang trabaho. Salamat sa Holy Spirit. Yes. Salamat po nilang pastor sa ilang team. Ani aron po ga. Padakutan po ang hapit na mapalong. No, ako tinuod lang may suon. Doon na dyan kalayuhan may suon gumikan sa akong balatian. Dili lang kabasag Bible may suon akong mata. Di ko kakita. Nay panahon nga mahalap ko. Nay panahon nga, wala na kay gana. Wala na kay gana mo ampo, wala na kay gana mo worship, wala na kay gana mo basa. Kaya nga naman, dili na dyan ko kakita sa Biblia. Di na ko kabasa. Ingon ko nun sa may imong katuyo anak ko. Kada na ingon ani man ko. Pinakatuig na nag-antos ko mo isuon. Siguro doon ay purpose ni Lord nako. Ano nabuhi pa ko, pinakatuig kay na panahon pa so na ako nagpunga po sa kamatayon. Wala gilain nag-ayon ako ang Ginoo. Amen. Naimudo ako maglingo-lingo na lang sa panahon akong nabalatian ko. Kay grabe na dyan ko kaayo. Ipakitaan ako kanan na ang mga pananawon ba nga isuroy daw ko sa Ginoo sa usa ka garden. Grabe ang mga bulang klase-klase, mga color nga ako nakita sa kundam ko. Raglain na dyan kaayo ba nga ko ang kuawa na kay panahon nga kanan na ang nangandoy pa naanak ko wala ko'y mga huna-huna nga kanan na ang kape akong mga plano wala na mga isuon ato nga time akong gana sige ko siya ka-pray nag-pray siya ihanyo niya ang Ginoo muna nakita niyo na ako karon tungod sa kahom sa Ginoo tungod sa kaayo sa Ginoo gihatag na amen Nice. alipay ka ito mga personal ni ako so dalay To God be the glory. Sige, sa sunod. May punto may so. Ano mo ako sa Sunday school kanina? Saturday school. Sabi niyo, ganyan punta, pag mata ko, okay kaya ako panglawas. Yato ko sa akong farm, kuma. Inon tayo farm, English gamay ba? Ano na. Pag ato ko dito, kondisyon kaya akong lawas, pag-ulit ko sa balay. Dilingkod ko sa kong debate. Yung ko, Lord, dili mahimo nga Dol gamay. dili mahimo nga makawang ang panahon karon adlaw. Giluyag ko di ako man kami lang balay kay trabaho mo niya bala. Ito. Lord di makaya. Lingkod ko sa bangko. Pasangil ako hinambit pero wala ko kasabot sa akong debate. Iko Lord dili ka pugong si Satanas. Kaya buhaton sa Ginoo karon
Nihinay ko nga pag abot ko, tasan ko na naiduha rin igsoon. No? Pag iyo ni pastor na mag-Sunday school ta, ang amo ginawa, medyo mag-abot man. Okay, salamat Pastor Adibina. Wala nga, karon siya, pagsugod tayo nga sa Diyos, grabe ang ibuot sa Diyos. Nawala ang ibuot. Parang, ito kayo, salamat po. Salamat kay Pastor, sa inyong igamit sa inyong mga lapit. Salamat sa inyong music team. Dugong Himaya, Erwin sa program. Hallelujah. Next. Ang dali. Tanang ibuhat sa Diyos o isulti. Hallelujah. Amen. Hello ko sa pagka-mahir sa Ginoo. Surprise kay ko ani ba? Dili kay nako kay ko ka gits kay tong istorya ni pastor tong nga Domingo. Gani dili kay gana ko na inganyo kay akong mga anak kay mura og ganang dili kay ko sure pa nga unsa gid ang gibuhaton karon dire. Salamat kayo sa Dagkot Revival. Hitabo diri karon kay ngakong di nako ang kuno nako do na koy kaluyahon. Pasalamat gyud sa Ginoo kay na-repress nga among pagbati di sa pangalagat sa Ginoo. Kay ako gisiyagan gid ko sa mga anak, hinging na akong anak ni na dili ka maapilisan. Gusto na ko ba kung mga anak nga makapil gyud ani nga imbuhaton. Bisa dili kay ko nako klaro nga do na gyud nga dunay revival dire. Nganita po, panasalamat gyapon sa Ginoo bisag tuwa silang diha dito, hangyo gyapon ko sa Ginoo, pagkamay sa Ginoo kanamo tibok pamilya. Panakong pasalamatan ang Dagkot Revival nganita po sa tibuok namong pamilya sa tibok church dire nga mo Kapangabi Church. Kung pasalamatan ang Ginoo dungog ing maya tulos ko. Yes, thank you. Pasa sa lain, pasa. Ito na isa ka sunod. Next. Sige po nyo, dito, ato ba ka rito? Hindi. Ipadool gamay. Tungod sa ihang ibuhat, tinuod na ang istorya kay nangan nalit ko, ako ni Kuan, nalit ko tungod kaibigan ko sa Don Watsport, mananghid ko dito sa ni Pastor Neil nga kanang di na kumuapil sa inyong kanang pamainit tungod kay naay dakong buluhaton direpot sa kamanga. Hallelujah. Ayun, nagkatangutan na siya nga kinsa ang kuan kay mga ko ang istoryahan na ikaw Pastor. Salamat sa kinabuhi ninyong tanan na iya karon. Yes. Tungod kay nabungagan nga ang kadasig nga kinahanglan gyud nga magmayron paliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi tungod kay naa ang pagsulay dili gyud ni siya mobiya kay sulayon man gyud ang asa tadapit asa tataman mo na nga ako jud gipasalamatan ang Ginoo taliwala sa mga pagsulay naa siya nagakupot kanamo tibok pamilya tungod kay nasayod ko aduna pa gyud gayoy katuyuan ang Ginoo niya anang tanan nga diin sumala sa mga pulong nga ato ang nahisgutan kagaina nga kinahanglan gyud ay nga ang atuan ng yung pagpadayon o kinahanglan gyud ay nga ang kining ato ang akong pagkaako o kanang kinahanglan gyud nga magmatinumanon diha sa atong kung unsa may atong nadungog mao nang napasalamatan ako ang Ginoo sa ihang pagkamaayo nga ihang gitagaan og dugang kusog o kaalam pa gyud nga ihang ipaabot sa ako nga kinabuhi. Yes. Siya gyud ang angayan nining tanan tungod kay sa mga butang nga giingon ni Pastor Gaina nga sa iyang giingon nga wala po siya mag-agi o kuan. Wingon po ko, salamat sa kinabuhi. Dili lang sa kinabuhi nimo Pastor. Kay ni Pastor Sodjan ako dili gyud nako makalimtan bisan kanus ang iyang tibuok pamilya kay mauni siya nagaumol sa akong pamilya. Amen. Bisan kanus kay bayong-bayong or soltory ito ang ihang ana si kuan si Aris dayon iyang katong iyang mga bay dili pa gyud sila kuan ba bata pa ako mga anak sila ang nagakuan jud anak nagasulod-sunod ako mga anak mauna nga ako jung giday ko gipasalamatan ang Ginoo niya nga sa among pagkaila diha sa akong buhi nga Dios hangtod karon nagapadayon siya sa pagtulong sa akong tibuok pamilya ug
dili lang sa akong tibong pamilya kung dili ang tanang kaigsuonan diri nasayon si Pastor Titing kung unsay akong mga paampo diri nga muabot ang dakong revival dinhi sa maong barangay Kamanga o patinud-anon kayo ang Dios nga nagatubang yana tungod kay aduna Dios mga tao magigamit sa Ginoo ngayon mao sa giingon nga dili lang kita to may bawat sa dihang o padayon na kita aduna gyud mga tao nga gamiton sa Ginoo kuno sa itong ipatinguha sa atong sulod ipaabot gyud sa Ginoo dili manuay kuan dayon ang Ginoo apan sa gustong panahon mao na ang nakita ang Dios mao'y katubagan sa tanan akong pangandyoy o itingan. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Amen, amen. Dalay ko ng ating buhay nga Diyos. Yes. Ako, himaya mga pagkain ko. Salamat. Thank you, Lord. Sa ating Hallelujah. Next. Namihilang ka. Ito, Wala naman. Ipadoon lang. may gusto niyang daran. Amen. Ako, no? Nagpasalamat ako nga isa ko sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Tao na, pag maistorya mo gini. Ano? Tao na, palahubog kay ko. Dito si Pastor Trillian. Dito. Palahubog kay ko sa taon. Pasiguro nga mo higda ko. Kasada sa una. Di mo lulusan. Sino? Karon, tamtang na ang tanan. Hallelujah. Bukan. Inom. Magalagan na lang. Amen. So may gibuhat sa Diyos nimo karon. Iusap ko. Hallelujah. Sa Diyos Iusap ko kini. eh. Sa una, tungod ka na palahubog na ko. Nagang kita na. Napay kabayo, painop na ako Blackwing. Sa una, nahubog ang kabayo. Dito na ako. Inom. Sige, salamat sa Ginoo sa kausaban na Salamat sa nadawat. Ginoo. Pastor, ikaw gahimong tunay na Amen. ang Ginoo. Hallelujah. Salamat. Sige, next. Pero madali tadi, nakapaniod to ani. Pag human, puli na yun. Ito sa tanan no, ako ang nadawat sa gasa karong adlaw is kanang milagro sa Ginoo. Amen. Like, the way bitaw ganina nga nag-worship is ang akong nabati is fresh oil yun nga hapon sa kuwang ulo, ato sa kong tiil. Fresh oil yun kayo siya nga kanang gibukog yun sa Dios nga kanang namo ko'y balatian dili even sa sis bitaw thyroid na feel na ko kanina nga sometime nga mag-speak ko kay Jesus na feel na ko nga dako kayong hangin nga magawa sa akong baba and then wala siya nag-rolling, wala siya gulang nga nag-uong sa akong baba, dili ko katingog pero pag mata na ako, nakita na akong hayag tapos na-feel yun ako nga gimilagruhan ko sa Dios. Amen! Kasi yung kamaayo karon nga adlaw mahuhat ang Dios karon. Thank you Holy Spirit. Thank you Lord. Thank you for your guide Lord. Amen. Hallelujah. Grabe ang gibuhat sa Diyos. So dili sayang ang atong pag-anhi. Amen. No? Sabay mo sunod. Ay naging kaulaw. Hallelujah. Huwag kayo maunang susapin dahil sa una. May motos tanan. Usa ko nga na tuluan ni Pastor Sudyang. Siya may gamit sa Ginoo nga makaabot ko karon. Amen. Nga inyo kong nakita tungod sa ato ang sa unang panahon nag-ingon mo sa Biblia nga kitang tanan nakasala o mo ka na pastor ang akong na bati gikan nimo nga ang ato ading sala mamunga jud og kanang kamatayon usahay makayan ko pahinumdom ni Ginoo siguro nga nabuhat nato nga sala muna mo takbo yung mga balatian humok na kayo ng tapot na to tungod na po sa ato ang sa atong kinaiya sa atong pagkatao o akong nasabtan ang pamaagi sa Ginoo nga tinanglan gidi ay nga magpuyo ta sa pagkamatarong Amen. tungod kay dili siya malipay
sa duha ka sistema sa tao ba nga mudawat sa kamatuoran o mudawat sa Dili. dili. Sa ato pa nagpasabot nga ang tanan nga mo abot niya walay wa siya kuan ba kontento na siya o daog-daogon sa yawa musugot lang yapon kay nagtuo man siya nga ang Dios dili mo hatag niya og kanang saktong direksyon pero sa diha nga akong sabtan sa pagpasabot sa mga tanan mga pastor sa pagpaminaw nako ako adyong nasabtan ang tanan ug unsa ang gugma sa Ginoo amen nga atong kinahanglan nga ato ang tumanon So, sa may gibuhat sa Ginoo nimo karon? Sa may mo dako kay kayuhan Ha? dako kayuhan tungod kay di ba nagpaambo ko nimo tungod kay naay balatian nga itakboy sa lawas Dayon. pag-abot sa panahon nga ning barok ko dire niya ningon ka na itugyan ang tanan sa atong buhay nga Dios So, resulta. ang akong nabati yun sa diha na mura ko wala ko makasabot ba kay mura ko sa nalimpo mura ko wala ko kakar kay nawaan ko kusog o ang akong giingon nimo nga balatian murag sa kalit wala gyud Amen! iya may wala gyud wala gyud si Sokyo ni sila ko nga saman pupunta di na ko kasarang yung bukod si Morset di na ko galing ka magsungkot kay Grabe kami nag-usap. kung nakaw ko kuan sa kanang hagdan lang ani di ko boto ko dili tindog ko ginawa Karon na. bisag sulok so ko diya sir Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Lapakan natin yung nagsoon. Sige, sunod. Isa pa sunod. Sige. Wala na? Wala na ibuhat ang Diyos sa inyo, ha? Sulti. Ayaw lang kaulaw. Ikaw diha, pastora, o isa pang na diha, pastora o pastor, baga. Dari sulti na kay aron magdasig sa uban. Kanang atong gitistify pagdasig nga sa uban. Hallelujah nga Ginoo ang atong Ginoo. Ayaw buntag sa kanan, no? Buntag Amen. mabalakaw. Buntag ta. Ako kayong akong pagpasalamat sa tungkoy nga Dios. Karong adlaw tungod kay moingon ko kung doon naman mo giingon doon ay gibuhat ang Dios ang kinabuhi. Mas doon na po gibuhat ang Dios ang kinabuhi. Yes, yes. Hallelujah. Thank you, Lord. Tungod sa dili kalimod na ang Dios nakakita doon na jud kay gibati nga grabe sakit sa ngipon. Grabe ubos ug paghapon o dili po nako mabalibaran tungod kay dunay buluhaton sa dunay akong buluhaton ang Dios karon ug dunay pa himo po si pastor nako dili po ko kabalibad tungod kay nakita nako bisag noon ako gibati sa akong lawas naagyapon ang busog sa Ginoo nga gihatag nako unang gibuhat nako o ganina pag-abot nako bisan late ko sa pagsugod sa worship nga igsoon dili nako ikalimod nga nalipong ko tungod kay kulang ko sa tulog ba tungod sa akong gibati nalipong ko ug dili ko pwede nga manawag sa akong tapad kay nagsugod ang worship di po ko gusugod nga madistor ko sila mao nga ning lingkod ko ug gipangayon ako sa Ginoo nga Lord kini nga akong buhaton karon para gid nimo ug nakita nako ang milagro sa Ginoo nga gibuhat sa akong kinabuhi nakapadayon ko pagbaron ko nakapadayon ko pag worship niya hangtod nga nadawat ako ang milagro sa Ginoo Amen. ug hangtod karon nabati ninyo ganina kasi kog usig apan salamat sa Ginoo karon nakita na ko nakapahulay gyud ko mga igsoon Hallelujah. Lapakan natin Ginoo mga igsoon. ang dakong kabor sa Dios Yes. kinabuhi ug dili lang sa akong kinabuhi uban sa akong bana o sa akong usa ka anak dire kaya ang duha wala man dire ug mga tud ako kay milagro sa Ginoo Yes. Thank you, Jesus. balik yan mo himaya iya lamang sa ngalan Hallelujah. May kita pa sunod.
So dili ka mahayon ng atong pag-anhin. Bahalag magkapaniod to ng alas 5. Okay. Praise God, hallelujah. Ako pang ika-share karong kauntuhon no, ang kadaugan po na ako ang nadawat is grabe po. Grabe. I praise and thank God kay na-experience na ko ganina ikadwa kong pastora na nakikita o kahaya. Which is kanang murag daw sidlak sa adlaw, kanang light yellow ko nakita. Although, to be honest, wala akong kasabot, wala akong kasabot kung sabot, pasabot ato. But I praise and thank God, kabalo ko nga, si Lord is kanang na siya'y plano sa ang kinabuhi kay ang ako amang is kinabuhi ba is kanang especially ang ako ang kadabitaw na ako'y batasan nga kanang tamagan nila kadabitaw ang dali lang manuya then mo akong ipangayo sa akong Lord nga kanang bukalik ko sa iya at ang tawag ko nga na pinaiyan always bitaw ang fire kay Lord bitaw di lang kanang kuan kadabitaw gusto na ko seryoso ba. Yes. Munang nagpapasalamat ko sa kuwing na Diyos tungkol sa iyang pagkamaayo. Amen. Tungkol sa akong na-experience karon. Thankful po ko kay Lord tungkol sa mga pastors nga iyang tawan nilang gamit para sa mga ing-aning nga mga activities. So, I encourage everyone po nga kanabitaw basta na yung mga ing-aning dili bitaw ta kanang daghan kay kanang alibay ba nga dili bitaw ta maka-attend kay based sa akong experience grabe gyud ang gibuhat sa atong buhi nga Dios sa akong kinabuhi sa ibalik lang na ako sa atong sa atong buhi nga Dios Next in line. Sige. Double time. Okay. Sige baliban. Amo ni Ron. Tungkol to sa tanan no, ang kaayos sa atong buhi nga Dios ba kay makaingon ko nga speechless ka pero dili siya pwede nga imurang ihilom ang iyang pagkamaayo sa akong kinabuhi kinahanglan nga madungog sa iyang mga katawahan. So ang akong nakuan karon is kanang maayo kay ang Ginoo kay kanang sa kadugay na ako nga nangalagad sa iya bitaw is kanang na-feel gid na ako nga anaa gid ka kanang naluya ko ba ang Nancy sa una kanang very kanang what bitaw is ako ang nakikuan sa una nga kanang i-encourage ang tanan but karon kay murag napalong ba kanang wala na gyud ang palayo sa Ginoo sa akong kinabuhi makaingon ko nga Lord, thank you guys sa tanan. Well, si Pastor ganina is kanang nag-prayer bitaw sa kuha. Nadunggan ako nga pabalikod daw ang ako ang kanang bitaw yes kanang brag kanang magbalik ang ako ang kadasig. Kadasig kasabot. Ako nadunggan ko nga ganung nakabaluman si Pastor gawa pa dili mi kaila but kanang napasalamat ko sa Ginoo nga gipa-remind sa ako nga ubalik na ko diya sa buhi nga Dios nga dili na wala na ikuan ba nga maluya ko sa mga miagi yun nga kanang murag kanang na-feel na yun na kung kanang wala na yun ba nang dili na yun kanang murag ako na yung dili kanang may gusto ipabuhat si ang Ginoo sa akong kinabuhi nga gani mo'y buhata kanang murag ako na yung nga Lord di na ako kaya dili murag lain man Lord ana bitaw niya mo to nadungog na ako sa iya hanggang ay ni Pastor nga ko nganong balo si Pastor gay ani ko nga dili mi kaila but nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios nga gipa-remind sa ko o ganatoy po ko nga Lord mo dyan ako pag-ambol Lord ka na pabalik ka nga pagdilaap ang kalayo ang imuhang pagkamayo din tapita Lord na umukuan bitaw padayon din ang ako po kanang na ako sa kuan na ako sa tawagan ni kanang nangwadyo ko kanang makuan bitaw ko but kanang luya-luya na kita to mga biagi na yun
Pasalamat ko sa atong buhay nga Dios tungod kay dili lang siguro karon ang sinugdanan nga makapadayon ko kung sa ako nasugdan nga kaya ang ipadayon ma-share na ko sa matag usa nga naati-ari karon. Ako ibalik ang tugong himaya alang laban sa Thank buhay you, nga Dios. Jesus. Grabe ang gibuhat sa Diyos. Muna nga, usa ka butang ang ngayon ito hinumduman nga isuon nga walay matago sa Ginoo. Amen. Ang tanan dayan, tigin sa pilain. Kung wala na, ako na lang. Dili kita ko magkakadlo. Dili ko magkakabaraga, dili ko mag-struggles ganyan kung sa mga manipugatan sa kita doon. Kaya na siya, dili ko niya pasagdaan. Padayon lang na magkakano niya. Yes. Pagpanganagan sa iya na mo na yun. Kaya nandun sa ko, kaya na ko mga struggles sa pagkirabay nga, kung sa manak kong naagian. Ako na magpasalamat sa Ginoo. Kaya ito sa pagpasalamat. Ano ko ginaya pasalamat, diba? Ito sa buhay ko. Yes. Hallelujah. Isa pa. Pastor, dili na kaangay mamalaka. Igi ka na ning adlaw. Matingala ka dunay tawo man hindi nga musika ba dinhi nabita. Dunay kalayo nga nagdala ni Dapita nga may kahayag nga ni lugarahan. Ug ang tanang mga tao din ni Dapita makakita nga naisimbahan ni Dapita. Hallelujah. Abi niya magsuon tungod sa pagkagamahanan sa Ginoo, walay kausaban kanyang nadawa. Amen. Dili na ako kung dili iyan sa Ginoo. Gigamit lang akong ginabuhi para mapaabot ninyo kung unsa ang Diyos na tinuod nga nagkatiman nato. Igso naluoy kung nagtanaw ninyo. Unsa na nasi mong liog? Unsa imong panginaw? Imong gituhuan nga naayo na ka? Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. I pray for you. Hallelujah. Father God, Ikaw ang Diyos na gamhanan. Hindi na ako kaya, Ginoo, kaya ni mong tanan. Nakita ni mo, Lord, problema sa kong isoon. Doon ay bukol sa libo, Ginoo. Wala kami masayod kung sa hinungdan ini. Apan ikaw ang Diyos masayod sa tanan. Ginoo, sa authority ni mo gihatag ka na ako, Lord. In the mighty name of Jesus. Kung sa kang klase ng balatian ng litakboy, ng lawasa at kang gipadlong, sa ngalan ni Jesus, mukupos ka, muhiyos ka, in Jesus' name. Right now, in Jesus' name, maayo ka, sa ngalan ni Jesus. Receive the power of God. Ikan ka, di na ka maproblema, ayaw ko ng kasino. Lapakan na ito, Lord.
sa pilain. Napawa na. Kung wala na, ihatag nito ni Pastor Sudyang. Hallelujah.